Puntos ni Katulpos. Mas daghan ang mamugna nga trabaho nga makaangat sa kinabuhi sa mga nagkalisod nga katawhan kong trabahoon ang Jensen Dream. Kining syudad sa Jensen namugna tungod sa dreams o pangandoy sa mga nagunang leaders dinhi susama ni General Paulino Santos kuyog sa mga pioneers kaniadto ug uban pa. Sila ang unang nag-layout sa plano sa panginabuhian, mga kalsada, tulay o gubang gamit nga makatabang sa pagduman sa ilang dream for a better life dinhi nining dapita. Ato kining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Ang pag-layout sa Jensen kaniadto nga mao ang gitawag nga urban planning sa pagkakaron kapin 60 years na nga gihimo panahon pa nila ni General Santos samtang mga 30 years na usab sugad nga giplano ni former Mayor Adelbert Antonino ang circumferential roads, modernong airport sa Tambler, Fishport sa Tambler ug ang expansion sa pantalan sa Makar. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Sila ang mga nag-una nga mga visionary leaders sa syudad nga ilang na-imagine ang future sa ilang panahon nga mauna ang atong gi-enjoy sa pagkakaron. Sa ilang panahon, halos walay mutuo nga mahitabo. Ang ilang dreams for a better life sa mga magpuyo dinhi sa Jensen pinaagi sa ilang mga visions o plano dinhi sa syudad. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Kung 30 years or 60 years na sukad nga naay gi-layout nga plano sa Jensen, unsay bag-ong layout nato karon? Nganong wala kitay plano kung unsay bag-ong porma sa future sa Jensen pananglitan 2 years from now, 5 years from now, 10 years from now or beyond, regardless kung kinsa man ang mga political leaders. Punto final. Puntos ni Katulpos. Urban planning ang tawag sa pag-layout sa plano sa gusto natong porma sa syudad pipila ka tuig gikan karon. Sa urban planning, klarong planohon ang pagporma sa mga kalsada, tulay, mga industries ug ubang facilities and improvements. Ang Jensen Dream usa ka proposed direction sa ato ang urban planning sa Jensen aron klaro ang atong direksyon aron mas daghan ang makaangat sa kinabuhi. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon ug baruganan napan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kayuhan sa General Santos. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atong syudad tungod kay Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the Jensen Dream kay uban sa inyong kusog nga makasustener na arana sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Listo, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.